Mayong adlaw, mga igsoon! Welcome na usab sa atong serye Ancient Stories Timeless Lessons. Nakasulay ba mo nga nasayop gyud mo pag-ayo? Kanang sala nga murag dili na gyud mapasaylo. Ako, nakaagi gyud ana, adunay higayon nga nisulti ko og butang nga nakapasakit sa akong suod nga higala. Wala na ko tuyuwa pero grabe ang epekto. Ug sulod sa dugay nga panahon, gidala nako ang kasubo og kaulaw. Ni ana ko sa akong kaugalingon. Wala na gyud ko'y pulos. Siguro kamupod na kasinati nga nakasala mo og lisod na gyud ninyo pasayloon ang inyong kaugalingon o naka-fail mo sa inyong pamilya, trabaho, simbahan o relasyon. Kasagaran, kung makasayop ta, magtuta nga di na ta gamiton sa Ginoo. Pero ang sugilanon ni Pedro, nagpahinumdom nga bisan unsa kadako ang atong sayop, ang grasya sa Ginoo mas labaw pa. Si Pedro usa sa labing suod nga tinun-an ni Jesus. Siya maoy kasaligan, kusgan, ug pirmi una mo tubag. Siya gani miingon, Ginoo, bisan mamatay pa ko uban kanimo, dili gyud ti kabiyaan. Apan unsay nahitabo, sa gabii nga gidakop si Jesus, gitubagon ni Pedro ang mga tawo nga nag-ingon nga tinunan siya. Usa, duha, tulo ka beses niya gisulti. Wala ko kailaan ng tawhana. Og sa dihang mituktok ang manok, nahinumdom si Pedro sa gisulti ni Jesus nga sa dili pa manok mutuktok tulo ka beses nimo ako ikalimod. Migawas siya og naghilak pag-ayo. Mga igsoon, kana nga hilak mao ang kasakit nga makasayop kabatok sa imong Ginoo. Apan wala didto natapos ang istorya. Human sa pagkabanhaw ni Jesus, gipangitan niya si Pedro. Sa daplin sa dagat, gipakaon sila og isda. Og si Jesus mituboy og pangutana kang Pedro. Simon Pedro, gihigugma mo ba ako? Og tulo ka beses usab gipangutana ni Jesus, sama sa tulo ka beses nga iyang gilimod siya. Og matagtubag ni Pedro, miingon si Jesus, pag-atiman sa akong mga karnero. Mga igsoon, mao kini ang gugma o grasya sa Ginoo. Wala siya miingon, wala na kay pulos. Hinuon, iyang giingon, padayon gamiton gihapon tika. Og kita nakakita sa kausaban. Si Pedro nga nagpalpak na himong kusgan nga leader sa unang iglesia. Siya ang nagtindog sa Pentecostes ug nagtudlo nga nakaabot sa libo-libo. Mga igsoon, unsa may leksyon nato gikan kang Pedro? 1. Ang atong kapakyasan dili mao ang katapusan. Makasala ta, makalimod ta, makasayop ta, pero dili pasabot nga di na ta gamiton sa Dios. 2. Ang gugma ni Kristo nagtabon sa atong mga sala. Sama kang Pedro, bisan tulo ka beses siya nakalimod, tulo usab ka beses gipangayo ni Jesus ang iyang gugma ug girestore siya. 3. Ang Ginoo adunay plano bisan human sa atong kasaypanan. Ang imong sugilanon dili matapos sa imong sala. Ang plano sa Dios mas dako pa kaysa sa imong kapakyasan. Mga pangutana para sa imong kaugalingon. Naa ba ko'y sayop nga hangtod karon gidaladala nako? Nakalimot ba ako nga bisan sa akong kapakyasan, pwede gihapon ko gamiton sa Ginoo? Diangkon ba nako ang pasaylo og grasya nga libre nga gihatag ni Kristo? Mga igsoon, ang sugilanon ni Pedro usa ka pahinumdom nga ang Ginoo dili magtan-aw sa atong kapakyasan isip katapusan sa atong sugilanon. Sa iyang gugma, kita mapasaylo og magamit pag-usab. Busa, kung gibati nimo nga wala na kay pulos tungod sa imong kasaypanan, hinumdumi kini. Ang Ginoo nagtan-aw dili lang sa imong kahapon kundi sa imong kaugmaon. Padayon ta sa pag-alagad, padayon ta sa pagsalig. Sama kang Pedro, bisan kita nagkapakyas, gigamit gihapon ta sa Ginoo alang sa iyang himaya. Salamat kaayo sa pagpaminaw ug magkita ta sa sunod episode sa Ancient Stories Timeless Lessons.